Basurero o scavenger mao'y tawag sa mga taong mangalkal ug basura sama na lang sa nabantog kaniadto nga Inayawan Landfill. Apan karon gi-level up na, dili lang ang ilang tawag kanila kundi apil na ang ilang panginabuhi nga giisip nilang adunay dignidad. Ani ang report. Sulod sa usa ka pribadong MRF landfill facility, nahimamat na ko ang grupo sa kababayenan. Kani sila manguykoy og basura sa mga landfill sa Inayawan ug ubang mga waste facilities. Kani adto ang kita nila katurag yun ang halin sa makuykoy nga basura. Apan dinhi sa ARN Waste Management, gihimo silang kabahin sa proseso sa pagpahapsay sa mga basura. Dili scavenger o basurera ang tawag kanila, kundili sila karon ang mga Material Recovery Attendant. Doon na sila minimum nga sweldo ug naausay mga benefits sama sa ubang mga empleyado. Ang ilang makuligtang basura paliton usab sa waste facility mismo. Libre sab sila og Pinoy-anan. Usa kanila ang 67 anyos nga lula nga nakahilak sa kalipay kay sa iyang pangidaron nahatagan pagyud og kahigayunan nga makatrabaho nga adunay minimum nga sulan. Ako si Flor de Lisa Arcilia, nagpuyo sa Kainsikan. Kainsikan na sir. Okay. Kumusta man imong panarbaho diri? Maayo pa sir, ari ko diri manarbaho kay sa Mamaliyo. Sukad-sukad karon pa ko nakatrabaho og kanang minimum na sweldo. Nakapanarbaho ko sir, asahi ko man to kanang putol sa isda. Minimum ra among sweldo dire. Dako na kay katabang. Di para sa una na, ug dili ka maningkamot dito sa Inayawan, dili jo kakakaon. Dire maningkamot tuod ka puro mas labi na kay sweldo na karon na minimum. Apa jo may mga kuan dire benepisyo. Ako si Dilia Tundag. Dakog natabang ang among sweldo dire sa among paninginabuhi o pagpa-eskwela ko sa akong mga anak. Alang sa mga MR attendant, ang paghatag kanila og bili isip tao ang mahinungdanon kaayo. Ingon usab nini ang pangidahay nila sa ubang mga tao nga dili ipakaubos ang ilang serbisyo tungod kay sila ang hinungdan sa pagmintinar sa kalimpyo. Kauban si John Sulon. Ako si Alan Domingo, Balitang, Bisdak.